Sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kanin. Mga igsoon, atong gihandom, karong adlaw ang atong mga kaigsuunan, ang mga kalag sa purgatorio, sila nga nag-una kanato nato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug karong adlaw memorial usab nila ni San Timoteo ug ni San Tito, mga obispo. O garon kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, ngayon ta sa Ginoo ang iyang kaluoy ug iyang pasaylo kanato nga mga makasasala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ikaw nga mianhi ang pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ang absolusyon, kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagdayan ka kang San Timoteo ni San Tito sa mga birtud nga apostolikanon, itugot nga sa pangalian nining duruha, pinaagi sa kinabuhi nga matarong dininining kalibutana ug sa inanak nga pag-alagad namo samahan, makaabot kami sa among puloy-anan sa langit. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlogikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto kang David didto sa Hebron, ang tanang banay sa Israel, ug giingnan nila siya. Kami imong mga kadugo. Sa nangaging mga panahon, nga si Saul maoy among hari, ikaw ang nangulo kanamo, ug giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, o ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David, didto sa Hebron, ug nagkigsabot siya kanila at tubangan sa Ginoo. O gidihugan nila si David, ingon nga hari sa Israel. Katluan katuig ang edad ni David sa pagsugod niyag hari, ug naghari siya sulod sa kapatan katuig. Dito siya nagpuyo sa Hebron, samtang naghari siya sa Huda ug 7 katuig ug 6 ka bulan. Og dito siya nagpuyo sa Jerusalem sa iyang paghari sa Israel ug sa Huda, sulod sa 3 katuig. Unya miadto si David ug ang iyang mga tao sa Jerusalem, aron pagbuntog sa mga Jebusihanon nga nagpuyo sa Jerusalem. Kaniadto, giingnan nila si David, dili ka makasulod dinhi, kay abugon ka sa mga buta o sa mga bakol, kay nagunahuna man sila, nga dili gayud si David makaadto. Apan nakuha ni David ang kuta sa Sion, nga karon ginganlanag siyudad ni David. Nagdugang ang gahom ni David, kay ang Ginoong Diyos nga labing gamhanan, naguban man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kamatidud-anon ugma, magauban kaniya. Ang akong
usa ka talan-aw ug sa nagtuo kanimo miingon ikaw sa usa ka hawod akong gibutang ang usa ka purong-purong sa katawan akong gibutang ang usa ka batan-on. Ang akong kamatinadaanon nga gugma, magauban ka niya. Ikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, gidihugan ko siya. Aron ang akong kamot, sa kanunay maanauban kaniya. Ug ang akong bukton, maghimo kaniyang makusganon. Ang akong kamatinadaanon nga gugma, magauban ka niya. Ang akong kamatinod-anon ug akong kaluoy, magauban kaniya. Ug pinaagi sa akong ngalan, mabayaw ang iyang gahom. Ligunon ko ang iyang tuong kamo, diha sa kasaypaan. Ang akong kamatinadaanon Kamatinod-anon o gugma, magauban ka niya. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilakdan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Alleluia, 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 lamdag ka. Ang Ginoo maanaan kaninyo, Manasab ka ni kinudlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumalat ni San Marcos. Himayaw ni ka, O Ginoo. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem kung sila miingon anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon ang pangulo sa mga yawa mao naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini gipaduol ni Jesus ang mga tao nga gisuginlan niya silang mga sambingay. Unsaon man ni Satanas, paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan ka ng nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay, mabahin o magunay pag-away, mabungka gayud ka ng panimalaya. Busa kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad, kundili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iya mga kabtangan, gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tawo. Timanin ninyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala o sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig dautan, batok sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo. Kay nakabuhat man siyag sala, nga dili gayod mapapas.
gisulti kini ni Jesus kay may pipilaman gud ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So ang pagsunod ni Kristo magdapit gyud na kanunay og mga pagsupak, mga panghimaraot, pagsaway, mga dili ikatinga nganong maingon ini ang usa ka binunyagan, ang usa ka sumusunod ni Kristo. Dili na mahibong nganong ingon ani man akong kinabuhi nga nagsunod na mahinuong ko niya. Ayaw katinga. Mao gyud na. Kay ngano sa bahin sa mga mo supak ug mo manghilabot gyud nimo, mangaway, bisan nagbuhat kag maayo, dauton ka, ang ilang pagtan-aw nimo sama sa ilang pagtan-aw po ni Jesus. No? Nga ang gibuhat ni Jesus nga maayo, gitan-aw nila kini nga buhat sa kaaway, buhat sa yawa. Mao lagi nag-ingon nila, di jud ka makapalipay sa tanan. Dili jud ka makapahimuot sa tanan. Ang importante lang nga bisan dili perpekto, dili hingpit, lunlun kalipay ang atong pagsunod ni Kristo. Ang importante nga giingon sa Salmo nga magmatinud-anon lang jud kanunay, mahigugmaon, kay mao man ay mulungtad ng gugma. Magmatinud-anon lang jud. Ana, di man siya magpaabot nga perpekto ta. Be faithful, just remain faithful. No? Amen. Pagampo sa katawhan, nagatigom kita diha kang Kristo nga mibuntog sa tanang dautan, ang gingharian sa kaaway, gingharian nga nagkabahin-bahin, dili mahimong mausa. Amahan luwasa kami, tanan. Amahan, luwasa kami. Nga ang simbahan, mabago o kanunay mo saksi, sa hustong mga mithi sa pagkinabuhi. Sa ingon, matabangan nga matukod pag-usab, ang napukan nga kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Nga ang nagkagubot o nagubat nga mga nasod, makakaton sa pagpuyo diha sa panag-uyon o sa pagtinabangay, aron makabot ang kalinaw sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Nga ang tanang matuhuon kang Kristo, mubuntog sa pagkabahin-bahin, aron mahiusa sila diha sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga inutil, makasinatig kahupayan ug atensyon, gikan sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Ngay mo untang isipon nga tako sumapuslanon alang kanamo. Ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Nga ang mga matuhuon nga mihalina, maluwas gikan sa kadaot sa kamatayong tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Dios among amahan padayong ayuha kami gikan sa tanang dautan ug padanaaga dinhi kanamo ang imong kaayo pinaagi sa gahom ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangging hatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalan, ang panugbino nga abot sa yuta. O ginamasa kamot sa mga tao,
nahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo ka mo, ro ng inyo, ang ako ang sakripisyo, dawato no ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawato ang tas ginuwang sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok ng santos kasimbahan. O Ginoo nangamuyo kami nga sa pag-atiman namo sa mga butang nga Dios nun, punon unta kami sa Espiritu Santo. Niadtong kahayag kanunay sa pagtuo nga sa kanunay naglamdag kang San Timoteo ug ni San Tito. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay mong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa fiesta sa mga santos Timoteo ug Tito. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa ilang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa ilang pangaliya nga magkapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuma, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitahasan, daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitahasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa upan. May pasalamat kanimo mipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylong buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan
sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo XIV among Papa, ni Alberto nuestro obispo ug sa tanan nga mga pari sa mga relihiyosas. Hinumdumi sa mga mong mga igsuon nga nangamatay. Sila nga mong gihandom diha sa among balaang mga pahanungdan nining Santa Eucharistia. Ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dana silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw adaygon ug amo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita karon nga malaumon ngadto sa tong langiton gamhanang amahan. Amahan namo nga nata sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, iihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon ipakita ta ang timaan sa itong pag-inig sa unay panagdait. Kalinaw. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko ngayon kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang kung mamayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato mo sa kinabuhing dayon alang kanato mo dawat niini. Mianhi ako aron makabaton sila og kinabuhi kadtong kinabuhi nga puno gayod. Magampo kita. Ginoo, among Dios, kami nangabusog sa balaang lawas ug bililhong dugo ni Kristo. Nangamuyo nga maangkon usab namo
ang matuod nga kaluwasan ug ang malungtaron nga kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo dadan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa Dios. Maayong buntag. Intan.